Napuli akong Paris dali guys. Okay, siya ng kunting. Napuli akong Paris dali guys. Okay, siya ng kunting. Dali na po ko sa cottage guys. Manilhig. Kay hugaw kay guys. Hugaw. Ang abo guys. Mga balas. Siya po ng gunting kita guys. Labong isa. So guys, nahawa na guys. Namanag na sa itong palalab. So guys. Ito rin, ang hawak na. Baby girl. Halo ang baby girl. Tara po tas pikas balay guys. Sa dako nga balay. Kaya limpyo na po dito. At na po dito manilhig. Kaya humana man akong silig ang cottage. Kung panilig sa aning gawas. Guys, humana ni siya. Na na po ko sa pikas balay. Pangapo ko ng pikas balay. Doon naman sa dito sa pangapo. Ano siya guys. Ayan, mga nilaban guys na ako guys. Naglinya na. Ang dami. Pero guys, dali na po kung doon maglimpyo. Limpyuhan dali. Hindi kaya na may mga abog-abog, mga balas. Okay guys, maglimpyo ko dali guys. Muna itent. Muna pa niya akong silihigan dali. May paingon sa gawas. Na
Ang kaning kawayan. Okay rin siya diri kay gipahipos sa Mr. Iya. In case na pa'y magamit, dali ra. Ano siya guys. Mga pinaypay. Kaman ako pang limpyo, nanapod ko'y pilon nun. Grabe, kadaghan sa kong pilon nun. Oh, kadaghan, ani. Mamilo na pod ko ani ron, mahuman ko nig pang limpyo. Hello, naunsa tulog mo? Nangatulog mo din ha? Nalay mga cute. Hi. Shh. Tulog sila guys. Oh. Diba? Nangatulog. Wala mo itulog gabi eh. Nangatulog na magbalik. Ha? Pinuha isa kong anak. Lago man sila guys oh. Lago.